si Kristo mga igsoon, mga apply mo o dili? Kinsay mo apply, taas ang kamot. Hiring, mahimong laborers ni Jesus. Kanang wa mo isa, mga laborers mo sa yawa. Sige, tagaan tamog second chance. Kinsay mo apply aron mahimong laborers ni Jesus, taas ang kamot. Ang di mo isa ha, automatic laborer sa yawa. Okay, salamat kay ubay-ubay na ang laborer sa Ginoo. Unsa may iyang qualifications sa mo apply? Una, kinahanglan kamaong muhigugma. Kamaong muhigugma. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, nahigugma kanako. Nya mingon siya, of course. Ingna dayon, laborer kas Ginoo. Aw sana qualified na ka. Na. Sige, ingna nahigugma kanako. Na nya unsa may ikaduhang requirement, kinahanglan dili mangayog bayad. Di mangayog bayad. Kanang tanan nga nagtrabaho karon nga mangayog bayad, mga laborers na siyawa. Di gyud mangayog bayad. Sama aning nagwali, mangayo nig bayad dili. Wa oy, wa jud ko mangayog bayad. Ang akong gipangayo, palit mog slat. Palit mog slat, di man na ako para na simbahan, say labot na ko ana. Og daghanon ninyo mas maayo. Pero di ko mangayog bayad oy. Igo ra ko nga mohatag ninyo opportunity nga makahog mos kolekta mo nang naay mga sobre diha nga pwede ninyo sudlan nya inyong i-offer dire nya og di pa gyud mo ganahan anang mo offer dire na say magdag sibot nga iana aron sad mo nay opportunity ba nga makapakita mong nahigugma mo simbahan pero dili na siya bayad inyo nang expression of love. Kinsa man dining mga tao nga mangayog bayad nga dili mga laborers ni Kristo, kana bang masuko og dili nimo hatagan og baos ang ilang mga nindot nga gibuhat? Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud makasuway nga nasuko sa ilang bana, taas ang kamot. Mga yawanon mo, mga asawaha mo. Nganong masuko man ka kay ang imong gibuhat nga maayos imong bana wa niya basli sigon sa imong expectation mo nang magyaw-yaw na ka. Sige, basig mas buotan ilamang gidrong Sunday, mga fathers, kinsa dinhing mga bana nga wa gyud kasuway nga naggumbol or nasuko sa asawa, sukad mo na minyo. Tasa kamot. Tuay usa ni isa, no? Ni isa siya, pero ang iyang asawa naglingyo, gana. Joke. Wabi tayo. Muna, nga naman, kay ang laborer sa Ginoo, mapaubsanon. Sama ni Kristo, nagpaubos. Kinsa maning mapaubsanon, kanabang muangkon, nga wa gid tay mahimo kunwa ang Ginoo. Matod pa sa atong ebanghelyo dire sa introduction niingon dayon dire di sa introduction ay man ditong wa tay mahimo kunwa ang Ginoo diara day sa atong kanaganing kuan diin man tong dapita nalimot na ko. Hay man tong dapita. Nawala. Basta, niya ato din nakalimot lang ko. Niingon ang Ginoo nga atong isulti nga wa tay mahimo kun wala ang Ginoo. Kini siya nga maong kamatuoran naghatag ni nato og kasiguruan nga ang Ginoo di ay nag
hatag nato sa tanang maayong butang tungod kay nahibaw siya nga wa gid tay mahimo kunwa ang iyang grasya. Mao ni siya ang sugo sa Ginoo ang iyang mga apostoles, panglakaw mo og isang yaw nga hapit na maghari ang Ginoo. Nya dasiga sila nga magtipon mamalik ngadtos Ginoo. Matud pa diri sa atong unang pagbasa nga gipasulti sa Ginoo ni Moises ngadto sa mga Israelita nga pahinumduman sila, giunsa sila pagdala sa Ginoo ngadto sa yuta nga gisaad sama kunog agila nga gida ang iyang piso diha sa iyang pako. Gilupad sa agila ba? Layo kayo. Why effort nga gi-exert ang mga Israelita aron makasud sila sa promised land. Nya unsa may hinungdan tungod kay sila ang gipili nga lungsod sa Ginoo. Matud pastubag nato sa Salmo, kita ang iyang lungsod, ang karniro sa iyang panon. Apan ang yawa mga igsuon dili mosugot nga maalkansi. Mao nang daghan sa kaisiyag mga laborers nga iyang gipakatag sa kalibutan aron mohimo sa ilasang business. Kung ang business sa Ginoo mao ang pagtipon sa mga tao, ang business pod siyawa ang pagbungkag sa mga tao. Lingian ang imong tupad. Pangutan-a ing na naghiusa kas mga tao o nagbungkag. Na kumusta man mo sa imong silingan, hiusa o bungkag? Ana. Kung ang ginikanan magsigi og higugma, magsigig alagad sa mga anak, unsay mahitabo sa pamilya, magkahiusa o mabungkag? O kana mo na iti mailhan nga naay Ginoo. Mga laborers mos Ginoo. Unya kun ang mga ginikanan magsigig yaw-yaw, sigig pangasaba sa mga anak, unsay mahitabo sa pamilya, hiusa o bungkag? O kana mga laborers na sila siyawa. Kung ang asawa magsigig higugmas bana, dili gyud mga saba, di magyaw-yaw, bisan pag mangabit ang bana, di gyud magyaw-yaw, magsigi ra gyud higugma, unsay mahitabo sa pamilya, magkahiusa o mabungkag? Magkahiusa. O kanang asawa laborer na sa Ginoo. Unya kun ang bana magsigig higugma sa silingan, din agin mutagad sa asawa, adto na sa mga imnanan, adto sa sugalan, adto na magyampungad, unsay mahitabo sa pamilya, mahiusa, mabungkag? Bungkag. Kanang mga banaha, mga laborer sa yawa. Kung ang mga anak magsigig tabang sa buhat sa panimalay, unya kugihan kay mo eskwela, mag-study gyud sa ilang lessons, unsay mahitabo sa pamilya, mabungkag o mahiusa? Hiusa. Nya kung ang mga anak adik is computer, sige nalagduha anang computer, tan-aw anang cellphone, mga tapulan kay tanan, mga hugawan kaayo, bugo ra bag pa eskwelahon, dagko pa jud kay kaon, hugawan ra ba di manghugas ilang kinanan. Unsa man ang mga anaka, unsa man na, sa Ginoo o sa yawa? Yawa. Kasayon ra ana. Nakaron ato na ning usbon, kinahanglan maliborer na tas Ginoo. Unsa may buhaton? Una, maminaw ta unsay gisulti sa Ginoo. Murabag mga karnero, maminaw. Nya ang gisultis Ginoo ningon siya, adtua ang nagkatibulaag nga mga karnero sa Israel, or ang mga tao nga nagkatibulaag.
Kana ba mga taong nag-away adtua nya imo din silang hiusahon. Inkapastan paderno mamatay sa dana kapanalitag nagubat sama ng Russia ug Ukraine gagubat adtuon ako patay ko. Ningon si Kristo ay nalang mo pag-adto sa lagyo nga mga lugar, di ba? Ningon siya unsa may adtuon sa diha na lang mo sa inyong lugar, des inyong pamilya. Naa magiron dihay na nagkusmod ang naong des inyong pamilya. Hala adtoa doola nya istoryahe higugmaa. Ingkaw nya pa der mga buangon man na ay kabalaka kay tagaan kuno taggahom sa Ginoo. Ang Espiritu Santo iyang ihatag nato. Unya ang gahom sa Ginoo labi na ginang pagpapahawa ug yawa nya pag-ayo og mga masakiton, pag-ayo anang mga sanlahon ihatag kuno na niya nato basta moduol ta sa nagkatibulaag nga katawhan. Testingyo, ikaw anak nya imong papag mama nag-away, wa magtingganay. Adtua imong papa paraygi siya na Happy Father's Day. Nya moingon to imong papa, salamat kay dayha, buotan jud kay kada. Insya liwat man ko nimo, insya liwat jud kanako, ayaw liwat ang imong panuwayng inahan ha. Kay wa jud ko kauyon ana. Insya si papa sad oy, suko man sad siyang mama nga ikaw baya og si mama mo naghinungdan nganong ni ako. Ay, kuan lang gud mong mama gud kana ganing paghigugmay lang mo sa apil-apil kang buang pakung ko nang naong ni mo na masuko pa man to siya. Imo lang to paraygan iguman adto na sa kas imong mama nya nakapasiplat man imong mama nga nagparayg ka sa imong papa mo adto din kaniya paraygan nimo ma. Kuan musta man ka insay idol-dol nako dito biya ka tong panuway na kumbana ay idol-dol nako ha ikaw pabor ka dito ay okay ra mo I love you both man. Love him, love you as my mother. Di jud ta mo kontrahon kay gikan gug ko ninyo. Ay lagi dol-dol dire. Humanda yon. Imo gi siyang doolon, tamparoson ka sa imong mama. Pagpiti sa imong naong, unsa may imong isulti? May nga din ka, ma, tamparosa sa ning pikas kay haron mahibaw ka nga nothing gonna change my love for you. May nga din na imong mama, stilanday, sorry yung kay tanan nakalit yun ang akong una-huna. Pariha palang tagbatasan nimo imong papa, wag yun tay problema ni atong pamilya. Ato na sa kas imong papa, tanaw sa imong papa nga naparayag ka dito, sa giun sa kang mama nimo, gitamparos ka, bunugong ko ng animal, pangagan ko na skipon. Siya ay lang pa kay pwede ra jud kog bunogo ni mama basta ako gyud siyang gilab. Nya nindot sa pano nga si mama ba imo sang ila bahala nag yaw-yawan ka. Ingon day imong papa pastilanday og di pa lang tungod nimo biyaan ko ginang panuwayng dako. Nya tungod nimo ako tong pakigulian. Ay mo ding goroyon ana ingon day sige peace na mo ma. Kusmod kay tog naong. Nya imo din silang haghag hantod na sila na lang duha naghaghag mubiya dayon ka. Awa di ba sunod tuig na nakay manghod. Mauna siya ay matawag og laborer sa Ginoo. Kana bang imo bang husayon ang mga tao? Unsay gamiton? Gugma ra gyud. Nya unsa man na the power of love. Mo na dinhi sa atong parokya ning kamo taghigugma. Nya sa atong paghigugma ay niabota aning slat-slat, hatag-hatag dag-slat, di ba? Ginag may expression of love, slat-slat. Nya atong gitukod, giusab ni nato atong simbahan, giayo-ayo nato. Unsa na mo rin nahitabo? Nindot, bati. Nindot na. Adto patang atos gawas, ato sa panindot-nindotan. Karon ato na sang gitrabaho atong kumbento. Tanawa atong kumbento, atong tagag-update. Unsa na rin naong. Tungod din sa inyong slat-slat. Sige Inday, ipakita ra Inday. Kana. So, muna katong the other week. Padung na sa third floor. Itong i-concrete.
ready na para buhos sa third floor na level. So, atong pakpakan ang atong mga contractors. Iampo nato nga ugma hangtod sunod mga adlaw mo init unta aron inigbuhos dili na ang taon magka-problema. Nakita ninyo daghang kay mga kabilya, daghang mga scaffoldings, daghang mga gipang tapot-tapot ba. Mo nay sign sa mga laborers Ginoo magsumpay-sumpay ba ginagmay. Nya unsa may behind ana ang atong ginagmay og mga dinagko nga mga slots. Pila ra gunang 500, sigag palit 500, makatukod ay og dagko nga mga kaayuhan. Pero kung ang atong gamiton ang pag-iyahay, bisag milyonaryo na ka, di jud ka katukod para sa katilingban. Ang imong matukod, ang imo ra yung balay. Ning tukod sa imong balay, porting ninduta, kay milyon-milyon imong gasto, pero mo ending ra gyud ka, adto ra gyud adtong nitso nga gamay kaayo. Biyaan ra na nimo imong balay, magmingaw. Nya kusmod kay ignaong ang nahibilin. Kay nagsigim sa mug-away dito. Pero kung pareha ato mga kabilya nga nagtapot-tapot, unya ato dayong himuon ang dako nga mga katilingbanon nga mga facilities sama ng kumbento, kaning simbahan o uban pa nato mga facilities, mga matay man ta mga igsuon, magpabilin nga legacy, magpabilin nga agianan sa kahiusa o sa kabag-uhan sa kinabuhi ang atong gibilin. Muna, salamat kay ninyong namalit og slots o ganahan pagin mong mopalit, appeal mo sa akong 19 slot challenge. Karong 22 sa Hunyo, 19 years na ko sa pagkapari. Og nalipay mo sa akong pagkapari, palit mog slot. Og portigin ninyong daghanag kwarta or natagaan mog extra blessing, palit mo sa appeal mo sa 19 slot challenge. Karong koto 28, 9,500 na kay tag 500 man atong slots. So ang 19, 9,500 or 10,000 pesos. Kanara inyong paliton. Langit naman makuan dahil mo musamot din mo kalipay. As of yesterday, nakadawat na kog 48 ka 10 slot challenge. Atong pakpakan nan ka kanindot ana. Sige, manindog na ta mga laborer sa Ginoo. Niya atong ipadayag ang atong pagtuo.